We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Kamusta ho na nato ang atong mga suki diya sa Don Marcelino ug Malita sa Davao Occidental Province. Attorney Resi, good morning. Good morning, Sabsay! Ug dili sab nato kalimtan i-greet ang atong mga kapuso nga naa dinha sa Bacolod ug Butid sa Lanao del Norte. Good morning mga kapuso! Ug syempre karong buntaga atong makauban ang usa ka successful entrepreneur gikan sa Davao City. Atong ilailahon si Ma'am Cathy Corpus. Samtang Attorney Resi ug mga kapuso, laing viral couple na sab sa social media ang atong makauban kinsa nag fine dining anniversary date sa Bukid. Atong ilailahon sila Jemar Ambuat o Christine Poyong sa Valencia City, Bukidnon. Ug sa Business Matters, atong sayro ng mga programa ni Deputy Speaker ug Antique Representative Lauren Legarda, hilabi na sa mga taga Region 12. Ug sa Cumbera Express, mga kapuso, Carrioan Festival heat is still on, kaya nga tong itampo karong buntaga usa ka proud Mindanaoan dish nga gibuhat sa usa ka indigenous crew. Tama ka diya, Resi, kay kini usa ka putahe nga gikan sa tribong Bagobo, Tagabawa. Mga kapuso, andaman kita ni Chris Lumbayo og lami ang linotlot. Ug atong ipakita karon ang linuto or kulturanhon nga pagluto sa tribong Bagobo, Tagabawa. Mao kini ang ginatawag nga linutlot. Mao kini ang ato ang mga ingredients sama sa atsal, bawang, luya, sibuyas ug tanglad. So ang una natong buhaton mao kini ang pagbutang sa ingredients kini nga luya, no? Sunod atsal, sunod bawang, okay? Sibuyas. Kunya ibutang nato ang kaning tanglad. Kunya human sa tanglad, ibutang nato ang manok. So mao ni ang ato ang linutlot nga manok. So wala may tay taklob, ang ginagamit sa pagtaklob nini mao ang dahon sa saging. Mao ni nabutang na nato tanan mga ingredients. So ato nang iluto ni sa kalayo. Pina-slanting, pinahigda siya nga patakilid. Yan na ang pagluto. So hulaton na to ang pagluto sa linutlot. So atong sugnuran kanang tama-tama lang ang siga sa kalayo. So karon mga kapuso, naluto na ang ato ang linutlot, no? So ato na ning haunon o atong ablihan kung unsa ang resulta sa ato ang linutlot nga putahe karon. Mga kapuso, luto na gyud ang atong linutlot. Maayong buntag mga kapuso! This morning atong makahinabi ang dynamic Deputy Speaker ug Antique Representative Lauren Legarda. Maayong buntag Senator Lauren, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo this morning? Maayong aga kaninyo nga tanan, mayad nga aga kaninyo nga tanan, maraming mga Iligaynon, mga Ilonggo at mga Kinaraya, mga Antikemyo sa ating rehiyon. Alam ko maraming migrants. Kaya durugin nga salamat sa pagkita natin ngayon, maski na virtual lamang, miss ko na po kayo.
Senator Lauren, lingid sa kaalaman ng karamihan ay marami na rin po kayong mga proyektong nasuportahan dito sa General Santos at sa Mindanao. Maaari niyo po bang mabanggit yung ilan sa mga ito na sa tingin ninyo ay kabilang sa mga mahahalagang accomplishments ninyo bilang isang senador? Bilang senador, no? 3 terms ako. So 2019 ako nag-end ng term. Sa huling 5 years ay chairman ako ng Committee ng Finance. Ang dami kong binigyan ng pondo para sa DOLE, Tupad Cash for Work, pati na rin ang mga TESDA na mga scholarships, at pati na rin ang DSWD Assistance to Indigents in Crisis Situation. Sana maparami pa sa mga darating na taon. At tayo'y tumulong din sa mga TESDA accredited schools sa South Cotabato, pati na rin sa Coronadal para magkaroon ng scholarships yung mga nawalan ng trabaho or pa nga sa skills training sa mga out-of-school youths. Noong 2019, yung last term ko na bilang senador at chairman ng Committee on Finance, talagang binagbibigyan ko ng importansya ang ating pangkalusugan. Kaya yung Lake Cebu Community Hospital ay nabigyan natin ng tulong pang-infrastructure. Nako, 2 years ago yan, makita nga natin kung ito ba'y nakatayo na. So ilan lang yan sa marami nating binibigay. At syempre, yung aking batas na free college education sa lahat ng mga state universities at colleges at yung mga local government colleges ay nabigyan natin, una, batas na yan, pangalawa, libreng matrikula sa ating mga estudyante. Kayo po ngayon ay kasalukuyang Deputy Speaker at Representative ng Antique. Ano po ba ang mga panukalang batas na inyong isinusulong sa Kamara? Alam nyo, maski ako'y representante ng Antique, pero syempre bilang senador ng 18 years ay tumutulong pa rin sa iba't ibang mga distrito. Halimbawa po, ako'y co-author ng House Bill 8819 na nagalayong i-convert yung Dr. Jorge P. Royeca City Hospital sa General Santos City into a medical center at para maging General Santos City Medical Center at para ma-upgrade din ang healthcare services at facilities. Daghang kaayong salamat, Senator Lauren, sa pagbahagi po ninyo ng lahat ng mga programa at mga panukalang batas na tunay ngang nakakatulong sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po kayo. Daghang salamat sa inyo. Stay safe. God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga mapapasana all gayud kita sanglit ang atong makauban. Nagpamatuod gayud nga dili babag ang estado o kahimtang sa kinabuhi aron lamang maipakita nila ang ilahang paghigugma. Atong makauban ang viral couple gikan Valencia City, Bukidnon nga sina Crislin Poyon ug Jemar Ambuat. Ma'am Chris ug Sir Jemar, mayong buntag ug dayon dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Valencia? Mayong buntag mga kapuso. Sa amo nga panahon karon, okay ra kay mi diri sa Valencia City, taliwala sa tuwa nga pandemic. Pero diri sa bukid manggod murag walay pandemic, no? Kay layo kayo sa city or sa sibilisasyon. Panginaot namo nga magpabilin kamo sa maayong kahimtang diya sa Valencia. Apan atong hisgutan no kining panghitabo nga sweet kaayo nga gika-viral ninyo sa social media. Unsa ba ang storya likod sa inyong pag-date, Sir Jemar ug Ma'am Chris? Atong August 9, no, amo ang 3rd anniversary, no. Taliwala sa kawadon, mura gito ang nakaya sa akong effort, no, nga mag-ingato kay wala man pud ko'y kwarta para dalon sa bungga nga date ang ako ang uyab. So muna to na hunahunaan ako nga concept. Very sweet gayon ang effort ni Sir Jemar, pero bisan pa man nga simple o simple ang nahimong selebrasyon ninyo, alang kanimo Ma'am Chris, okay ba kini? Alang di kanimo? Dako kay akong pasalamat atong panahon kay tungod nasa tibuok na akong kinabuhi kato pagidusab nga nahitabo to. Anang dako kay akong pagpasalamat kay kanang nag-effort pagid si Jemar o kanang buhat ato bisan kanang mga sagbot lang sa bukid ang gipanggamit. Grabe, na-appreciate gito na ko kay tanan kay dili tanan babae matagaan og opportunity nga ma-surprise sa gingon ato. No one thought what we had was real, but looks like we made it. Look how far we've come up, baby. Might have took a long way.
We knew we'd get there someday. They say, I'll bet they'll never make it, but just look at us holding on. Ang kalipay nako dili mabayran og bisag pila nga salapi. Pero a little background lang no, Ma'am Chris ug Sir Jemar, paunsa ba mo nagkaila hantod nga naghinigugma ay mangyud mo? Estudyante mi pareho no sa VCI or Valencia Colleges Incorporated. Dito mi nag-ilam first year. Dito mi nag-ila sa Yaha, and then dito mi nagsugod ang mga love story. Hinaot na mo nga magpadayon gayod ang inyong mabungahon nga relasyon. Pero tanaw ninyo unsa ba ang inyong sekreto nga milahutay manggayod ang inyong panaghigugmaay? Usa ka sekreto nga akong ma-share sa inyo ha. Kung mag-away kita, dili na nato pabuton ng ugma. Dapat kanang isettle na nato atong relasyon. Kay the more nga pasagdaan nato atong relasyon, the more nga mawalaan ta og gana. Og isa pa po, dapat natay pasensya sa atong kaugalingon, labi na sa atong partner. Dapat kung gi-high blood ang isa, magpaubos ta. Dapat magsalig lang kita sa isa't isa. Sa usa't usa. Nag-viral naman gayod sa social media ang inyong selebrasyon sa inyong anniversary. Unsa ba ang inyong gibati nga daghan man ang napasana all sa inyo ha? Daghan kay nga lipay kay mi no, kay daghan kayo ang nag-share, nag-comment no sa social media. Wala gid mi nag-expect nga mao to ang mahitabo kay sa ako lang nga bahin no, ako ra gibuhat ang ako ang makaya. So wala ko nag-expect no, wala kay ko nag-ingon sa iya nga i-post niya sa social media, and then pag-post gali niya ni daghan nun ang shares no, wala mi tuo nga ma-viral ni siya. Alang sa itong mga kapuso nga naglantaw karong buntaga, Ma'am Chris ug Sir Jemar, unsa ba inyo ang mahimong tambag kanila aron mula hutay sab ang ilahang relasyon? Para mo lahutay ang atong relasyon, dapat kanang kabaluta magsabot sa unsay ginabati sa atong partner. Kung sa puton siya, lambingon ra nato. Dili na ta magpakuan-kuan nga awayon nato sila, kay ang babaye ug ang lalaki pareho ra na sila nga nanginahanglan og paglambing. Okay, so ang ako no, akong advice sa tanan nga nagtan-aw karon no, atog yung pagsalig jud no, salig, trust, and then mga kapuso atong suportaan ang ato ang partner sa tanan niyang gusto no, dili ta magaingon nga supak-supak pa, and then salig unya ato siyang dapat kabalo gid ta makontento. Hinaot tanan gayod nga adunay relasyon nga susama kaninyo, Ma'am Chris ug Sir Jemar. Busa, daghan kayong salamat sa pag-share sa inyong istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More blessings alang kaninyo og amping kanunay. Okay, salamat po sa inyong pag-support, sa inyong pag-interview. Tanging salamat. God bless sa inyong stasyon. Bye mga kapuso. Relax na mo diya mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kanong buntaga atong makauban ang usa ka successful entrepreneur gikan sa Davao City. Atong ila-ilahon si Ma'am Cathy Corpus. It's a great morning, Ma'am Cathy, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning diha kanimo, Attorney Resi. Good morning diha sa atong mga viewers sa Mindanao. Ma'am Cathy, syempre this morning gusto sa kanamo maila-ila unsa ba ang imong mga ginakabisihan sa una? Sa una, usa ko ka working student and dream jud na ako sa ako ang journal nakasulat jud na to be a successful entrepreneur. So, katong nakatigom-tigom na ko gamay, I started a travel agency business when I was still in my second year college kay tourism management man ako ang course, and it was really a success for the past 7 years until COVID pandemic hits us. Grabe ma'am no, sa una pa lang di ay nga estudyante pa ka na linya na gidi ay ka sa business industry. Pero ma'am, nganong milk tea man ang imuhang naisip na inegosyo? I decided na milk tea business because
Milk tea is my comfort food kasi, and my sister and my cousins halos everyday gyud nagapa-deliver og milk tea, no? Kano sasab ka nagsugod aning imuhang milk tea shop, ma'am? Yes, so I mentioned na our travel agency was greatly affected due to pandemic. So I decided to transform my travel agency business into a small milk tea shop. Attorney Resi, nag-start me last year of May during sa kasagsagan sa pandemic, no? And nag-start lang me with a small capital, 20,000 initial capital. So dito ami nagsugod sa amo ang milk tea shop. Ma'am Kathy, karon nga nagpadayon gihapon ang pandemic, giunsa man ninyo pag-survive sa inyong business, and unsa pud ang mga challenges na inyong mga naagian or na-encounter, especially because during the pandemic sad mo nagsugod? Of course, every business is affected good sa pandemic. So it is really challenging to every entrepreneur like me to survive and still strive during pandemic. So hands-on kaayo ko sa pag-promote sa ako ang mga product, and hands-on pud ko sa pag-handle sa among Facebook market, sa pag-market sa Facebook o pagkipag-collab sa mga food blogger. Unsa po na inyong gibuhat na pagpaningkamot alang sa inyong negosyo despite all those challenges? Yes, so we are really grateful that in this pandemic, we are one of the business that is thriving and surviving. So kinahanglan gyud na we become resilient, adaptive, and also creative o innovative pod sa atong business para mupadayon ang paglambo sa ato ang business. Siyempre, we'd also like to hear from you, ma'am. Isip usa ka entrepreneur, unsa man ang imuhang mga natun-an karong pandemya? Sa pandemic, naka-learn ko how to face challenges in terms sa finances, in terms sa pag-adjust sa amo ang business. Grabe among transition because we came from a travel agency into a food industry. So I've learned a lot to humble myself and to give time to my family also. Unsa po ang imuhang message of hope and inspiration, ma'am, sa ato ang mga viewers, sila nasusama nimo nga adunay small business para pud sila dili gyud mawad-andayon og paglaom? Ako ang masulti sa mga mag-start pa lang og business o sa mga naga-business karon. I can say na just believe in yourself, focus on your goal, and always remember that if you're working hard for your dreams, there's no other way but up. So always ta maga-ampuan na sa ato ang success. Dili man ta pareho og kanang timeline sa atong life, but just stay on your goal and stay focused. Daghang kaayong salamat, Ma'am Kathy. Ugunta, mas labaw pa na mahimong successful ang imuhang negosyo. Thank you very much and daghang salamat. Daghang salamat, Attorney Resi, sa pag-invite sa ako adiri sa At Home with GMA Regional TV. Tambag ni Ma'am Kathy Corpus nga usa ka businesswoman ngadto sa mga gusto pod magnegosyo nga kinahanglan kabalo kita nga mag-adapt ug mag-innovate sa pagnegosyo hilabi na karon na apay pandemya. Samtang Resi, pinaagi silang simple nga selebrasyon sa ilang 3rd anniversary. Gipakita gayod sa viral couple nga sila Chrislyn ug Jemar nga bisan unsa pa man ang estado sa kinabuhi, di kinibabag aron ipakita ang paghigugma sa usag-usa. Ug mga kapuso, sulod sa tulo ka termino ni Deputy Speaker Lauren Legarda, isip usa ka senador kaniadto, dagan na kinig mga natabangan hilabi na sa Soxargen region. Usa na dinhi ang Dole Tupad Cash for Work ug ang mga TESDA scholarships nga iyang gihatagan og pondo. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.